Ann Curtis ug Angel Locsin nalakip sa listahan sa most influential women sa Twitter. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Filipina actresses Ann Curtis ug Angel Locsin lakip sa 100 most influential women on Twitter. Ang listahan gipagawa sa Huffington Post UK sa miaging semana. Si Curtis ana sa 37th rank sunod sa American singer nga si Beyonce. Si Curtis dunay 8 million followers. Samtang si Locsin kinsa dunay 6.1 million followers ana sa 87th place sunod ni Harry Potter author J.K. Rowling. Nanguna sa listahan si pop singer Britney Spears. Matod sa Huffington Post UK ug Twitter's marketing company Social Bro, ang top 10 100 women gibase sa tulo ka mga filters gikan sa influence measurement sa tool nga Cred. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo.